tanaw na to ning tawag ining tanom nga nindot ni as ato ang tagaan og examples para pud sa atong gitawag og pagtuo nga ma-distinguish nato ang kalainan between sa tinuod ug sa dili tinuod. Kini nindot kayong bulak, di ba? Kung tan-aw ninyo ang bulak, grabe wa gyud tawag anang bisag usa nga laya, di ba? Puro green. Kita gini mura gyud sa tinuod gyud, di ba? Kung tan-aw nimo siya, kung imuha siyang tawag ining usa-usahon, sa pag-unsaon nimo gisi, dili siya magisi. Dili siya magisi kay plastic man. Di ba? Plastic. Gwapo kay tan-awon pero sa unta man bisa pag-unsaon ka gwapo, plastic man. Diri daw ta sa kuan, diri daw ta sa tinuod nga tanom gyud, tinuod nga bulak. Nya atong i-compare unya ang iyahang kalainan, kumbaga. For example kini so makita nato nga nindot kayo, di ba? Nindot kayo ang tanom pod. Pero kung naamoy tawag ining na-observe na yung mga daot-daot nga mga dahon, di ba? Daot-daot nga mga dahon. Nya diri naapagyoy tawag ining laya, di ba? Sa pina-observe nato. Nil kita naon kini mga gisi-gisi, di ba? Gisi-gisi. Yun, apa diri sa isa. Apa diri? Yan. Gisi-gisi. Diri gihapon same. Ang bulak mo na sa akong asawa. Di ba? Kung makita ninyo sa kini, kana, na yung mga laya. Yan, apa yung mga dahon nga mga laya nga nangahulog. Di ba? Okay? So, yun. Ano mag-isa diri. Di ba? Apa? Laya nga mga dahon. Pero kung imong tanawon yun, as ihul, nindot gyud kayo siya, di ba? Nindot kayo siya. Na ang kalainan sa tinuod nga simbahan o dili tinuod nga simbahan. Ngano man kaysa dili tinuod nga simbahan, tanan na sila puro tarong. Wala gyud mo angkon na nila nga naa sa sala. Papoy mo angkon na nila nga mga sugarol, mga bisyoso, na ay nawag ining mga nagahimo og dili maayo or mga daotan kay puro lamang sila tarong. Mga sige sa nagpanawal sa simbahang Katoliko. Yung simbahang Katoliko, bisan pa og tawag ining tinuod siya, di gyud malikayan nga naa gyud siya mga laya, naa siya mga daot nga naa sa sulod niining moong simbahan na kay nagpadayag man na kining moong iglesia mao ang gitungkod ni Kristong iglesia. Bisan gani sa 12, di ba? Nagaani usa ka buk Judas after sa mga apostol na apoy mga disipulo ang mga apostol nga nagpabadlong. So buti pasabot ang tinuod nga simbahan nga iyan ni Kristo sama sa ato ang gihatagan og example katong tanom nga tinuod, di gyud na malikayan nga naay mga laya. Pero kining mga pundok nga nagpatuo nga sila kuno kang Kristo, nya wa kay makita nga musakuan pa ba, wa kay makita nga mga laya nga naa ni anang maong siktaha. Buti pasabot kanang siktaha piki na puro na pangangkon, pero ang tinuod ana dili na iyan ni Kristo. Mura ba na og kuan ba? Mura ba na og prutas sa durian ang simbahang Katolika? Tan-aw nimo sa gawas gilad kayo, pero imuhagin kanon sa sulod perting lamia. Ang laing sekta mura na og kining pansyon. Tan-aw nimo sa gawas perting gopuha, perting ninduta. Pero pag tan-aw nimo sa sulod puro kalabira, bulok. So mao na, man dita pa ila, dita palingla. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo, dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.